Sa Negros Oriental, Governor Pride Henry Teves nanaog na sa Kapitulyo. Ruel Digamo kinsa gideklarar sa Comelec and Bank nga mananaog sa miaging eleksyon. Musaka na atong sayran ang detalye pinaagi nining report. Malinaw nga mikanaog sa Kapitolyo si kanhi Governor Pride Henry Teves human sa pipila ka adlaw ug gabii nga nagtukaw aron depensahan ang iyang katungod isip na piling gobernador sa Negros Oriental. Kiniluyo sa pagila sa Department of Interior and Local Government kang Ruel Digamo nga mo'y lehitimong gobernador sa lalawigan. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon, mikanaog si Teves uban ang iyang mga department heads, mga abogado ug pamilya human mapakyas pagkuha og temporary restraining order gikan sa Supreme Court. Una niini, miapilar si Teves sa DILG ug kang Digamo nga huwaton ang hukom sa Korte Suprema sa iyang gipangayo nga TRO. Apan walay aksyon nga gipagawas ang labang hukmanan kalabot niini. Gikonpermar kini pinaagi sa press statement sa Supreme Court. Kahinumduman, gikwestiyon ni Teves ang Comelec and Bank nga nagpawalay bili sa iyang proklamasyon human idugang ang botos sa nuisance candidate pabor kang Digamo. Gumika niini, gitambaga ni Attorney Ferdinand Topacio si Teves nga dili manaog sa Kapitolyo ug ipadayon ang iyang trabaho isip gobernador. Apan sanglit si Digamo ang giila sa DILG, alang ni Teves na hostage ang katawhan sa iyang pagpakigbisog. Maong nakahukom si Teves nga manaog sa Kapitolyo. Isang muna kayo ang desisyon sa DLG ng order. Nahanap ng order. Ang kapirma sa Secretary Avalos. Si Secretary Avalos, alter ego ng President. So kung hindi na ako nasunod, wala akong ipunta sa Presidente. Nunot niini, nalipay ang Regional Director sa DILG 7 sa transition nga nahitabo. If ever, ang DILG po would do the same. Ganito rin po ang gagawin namin. Ibig sabihin, magiging maayos ang transition. Si Attorney Ferdinand Topacio, kinsa emosyonal nga miatubang sa media, nakadaig sa sakripisyo ni Teves aron malikayan ang kagubot. Ang sabi niya sa akin, hindi ko pwedeng i-hostage ang lalawigan sa aking personal na kagustuhan. Samtang gipahugtan gilayon ang seguridad sa Kapitolyo isip pagpangandam sa pagsaka ni Governor Ruel Digamo. 400 ka mga pulis ang gipada aron magsilbing crowd dispersal unit kung ugaling moulbo ang kagubot. Nagpahigayon usab og clearing operation ang mga sakop sa SWAT ug EOD. Sulod og gawa sa Kapitolyo sukad kagabii pagsiguro nga luwas si Digamo nga mosaka sa Kapitolyo karong adlaw. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.